Maestro taga Barili nadakpan sa buy-bust operation sa Sugbo. Usa patay sa sunog sa barangay Basak sa Nicolas. Mga investigador makasulod na sa mga hospital sa Sugbo. Dulaan na pulo ka mga pulis sa Sugbo, gituhuan nga mga drug lords. May hapon Sugbo o Kabisayan. Usa ka maestro sa pampublikong tunghaan sa lungsod sa Barili ang usa sa mga nadakpan sa buy-bust operation sa kapulisan. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Nadakpan sa City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group atol sa buy-bust operation ang level 2 drug poser nga si Archie Roma, 33 anyos, sulod sa iyang Pinoy-anan nga nahimutang sa Ariola Subdivision sa Barangay Sambag 1, Syudad sa Sugbo. Gawas ni Roma, nadakpan usab ang giingong bata-bata niini nga si Bayani Alcomendras, 52 anyos. Nakuha sulod sa balay niini ang laing duha ka medium size ug 13 ka gagmayng pakete sa gituuhang shabu, 1,150 pesos nga halin, 38 homemade snub-nose revolver nga may upat ka buhing bala, duha sab ka video karera machines ug drug paraphernalias. Gibana-banang moabot sa 12 gramos ang nasakmit nga shabu nga mobalor 150,000 pesos. Pulos tagalag yung lugar ang customer ni Roma. Dool sa South ba, so ang parokyanan niya in and out gikan og other areas kay as you can see dili man ingon nga halata kayo nga kuan nga drug den gyud sudlanan kayo mga concrete nga balay, so tago siya sa Lusayol. Actually, information coming from the concerned citizens, mao ato ang gibasihan, then gi-surveillance na to for the past 2 weeks. Dili natin noon, ma'am. Boarding house ni ma'am. Nagkala yung mga bisita doon. Mga boarders na ma'am. Yan ka na mga ebidensya nga nakuha sa. Ambot na ma'am, di nagikan ma'am. Og mahimo sir kanang isa sa DG ba ko ani si kuan chief inspector sa Migang og si kuan Mukuro kay bawo na sila sa akong trabaho. Sila like kuan na sir inquire sa CDG. Pero wa man ko gabi na nagpakuyog na ko Danilo ko no kung ani ko di ko Danilo. Yan manday gani ko sa balay ono daghang panghugaong kamot. Sir, ano kaila mo itong taga CDG sir? Naa gani gipa surveillance nila nga to sa Tutay ug ngari sa Matabang ug ngari sa Lawis Toledo. So, pasabot nimo asset ko sa CDG? O dili man sad asset kana bang kuan ba kanang ang Samtang laing 12 ka tawo nga naglakip sa usa ka babay ug maestro sa pampublikong tunghaan sa lungsod sa Barili ang nasikop atol sa operasyon. Naila ang maong maestro nga si Jeramel Sasil sa lungsod sa Barili. Matud sa kaidsot, ilang naabtan sa sulod ang 12 ka tawo nga nagsuyop og shabu sa silong ug sa second floor sa balay. Si Sasil dihang gikuhaan sa iyang habig, mibalibad sa pagkomento. Kaning maestro imo ning borders? Sir, nang-inquire na si boarding house sir, wala na sila abot sir. Borders na siya sa una sir, estudyante pa siya. Oo. Ya, karon kay naa sila seminar sa Ecotech. Ang ngita taon siya katulgan kay layom siya gulian. Natol na mami pagsuod nila. Kauban nimo sir? Si sir? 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 Kauban nimo? Dili sir. Dili mo buyog. Kisay unang naabot ninyo? Pamaram ni sir, nag-uladyers ko, akan nag-uladyers ko diri niya. Yan. Medyo ko kalimutan niya, one morning na alin, nangita pa ko, kapoy anan ba? Estudyante ka sir? Dili sir, one ko, Trabaho na? trabaho, taon, Tagadiin mo ka? taga-Arigaw. Tanan. Matud ni avergonsado sa inisyal nilang impormasyon, si Roma makahurot nag 300 gramos matag simana ug konektado siya sa gingan nagbakul nga usasab ka drug personality nagbasi diha sa A. Lopez diin ang supply sa drugas gikan sa Muntinlupa. Si Roma ug Alcomendras pasakaan sa kaidsot sa kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Republic Act 9165 samtang ang laing 12 kadinakpan lain usab nga kaso ang ipasaka. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5.
Giila nga drug pusher nakuhaan og armas sa usa ka checkpoint sa mga pulis sa Pardo. Kini gi-action na ni Cheryl Abarico. Nasikop sa mga sakop sa Pardo Police Station ang usa ka drug pusher sa checkpoint nga ilang gihimo kagabi sa Highway Tagunol, Barangay Kugon, Dakbayan sa Sugbo. Ang dinakpan giila nga si Jason Ligara Rodriguez, lumad nga taga Zamboanga o kasamtangan nga nagpuyo sa Sitio Tayod, Barangay Basak Pardo, Syudad sa Sugbo. Siya nakuhaan og mga shabu nga gibana-bana nga mobalor og 250,000 ka pesos og kwarta nga gituhuan nga halin sa pagpamaligya o gidili nga drogas. Nakuha usab gikan kaniya ang kalibre 45 nga pistola nga adunay mga bala ug usa ka replika sa 9mm nga pistola. So diyang sa kanan, then kapag siyang lingkuranan, nakuha niyang armas kining mga shabu. Matod sa hepe sa Pardo Police Station, Senior Inspector Randy Caballes, nakaikyas kaniadto si Caballes dihang dakpon unta sa mga sakop sa Criminal Investigation Detection Group. Ang dinakpan nga si Jason Rodriguez anaa sa ilang listahan sa mga namaligya og drogas. Personality niya siya sa station nga drug personality niya siya. Then ubay-ubay sa nakuha nga drugs. Kasong paghupot og drogas, armas ug kalapasan sa Comlec gun ban ang isang at sa kapulisan batok sa dinakpan. Si Rodriguez nga gikuhaan sa iyang pamahayag, wala na mo komentaryo. Nag-comment ko na. Sir? No comment? Alang sa aksyon, Bisaya, Cheryl Abarico, News 5. Mga pagkatap sa mga party drugs sa mga bar sa Sugbo gibantayan sa mga pulis. Gipanidaan karon sa kapulisan sa Sugbo ang pagkatap sa mga party drugs sa mga bar sa Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador, buot masikop ang paggamit sa ecstasy dinhi sa Sugbo. Ang ecstasy usa ka matang sa drogas nga gigamit sa mga batan-on nga manulod sa mga mahalon nga bar. Apan mato ni Comendador, mas menos ang gamit sa ecstasy dinhi sa Sugbo kun itandi sa kauluhan. Katapusan nga nakadakop ang pulis dinhi sa Sugbo og ecstasy ni adto pang tuig 2008 ug 2009. I already told to be extra vigilant about these parties, kanang mga rape parties, open concert, because these are ripe opportunities for the drug peddlers to sell this kind of tablets. Existing resibo, sir. Giimbestigar sa Police Regional Office 7 ang dulan na po ka mga pulis nga gituohang mga drug lords. Dulan sa napo ka mga pulis ang giimbestigar sa PRO 7 tungod sa gituohan kini nga mga drug lords. Gisusi karon ang lifestyle sa mga pulis. Usa ini ang usa ka pulis nga gikatahong daw dunay balay nga sama sa usa ka general. Di lang ang mga drug lords ang gimonitor sa PRO 7 ug lakip ini ang mga protector sa illegal nga kalihukan. Sugalan, mo-attend sila mga sugal, kusugay, dagko kay mga pusta. So I think it's less than 10 actually nga itong monitor mga kapulisan. Pero say wala pa direct na evidence, but we're in the process of monitoring them. PCO ni sir. Sa mga balita gawa sa nasud. Di mo minus 5 katao ang namatay samtang 550 ang naluwa sa Italian Coast Guard human mitikyaob ang barko nga gisakyan sa mga refugees dito sa kadagatan sa Libya. Ang mga asylum seekers nga nagikan pa sa Libya nagsakay sa usa ka trawler. Unang nakit-an sa mga sakop sa Italian Coast Guards samtang nagpatrolya sa kadagatan. Ang mga sakop sa Italian Navy mitabang usab sa pagluwas gamit ang mga helicopter o gagmay nga mga sakyanan sa kadagatan. Ang barko mao ang labing ulahingan na rescue sa maong kadagatan karong semanaha. Dili mo menos sa 38 ka mga sakyanan sa kadagatan nga nagkarga sa mga refugees ang miagi sa maong kadagatan sa pagsugod sa semana. Kapin 6,000 ka refugees na ang naluwa sukad niadtong Lunes. Karong buwan sa Mayo, 11,000 ka refugees na ang naluwas ug mikabat na og 39,000 karong tuiga. Ang mga naluwas gihatagan lamang og 7 ka adlaw nga magpabilin sa Italy ug gikinahanglang mobiya paingon sa ubang mga nasod sa Europa. Gilamoy sa usa ka 200 metros nga sinkhole ang 20 ka mga sakyanan nga nagparking sa
Longarno Torrigiano sa Florence, Italy. Nag-leak ang tubo sa tubig nga ang gituuhan nga hinungdan sa pagkamugna sa sinkhole. Walay mga tawo nga naangol sa nahitabo. Gihangyo nga voluntaryong mubakwit ang mga nagpuyo duol niini human nawala ang supply sa tubig ug kuryente sa maong lugar. Gibana-bana nila kung makadaog ba sa crane ang humok nga asfalto aron pagkuha sa mga sakyanan nga nangahulog sa sinkhole. Gipasilitan og tubig sa Bolivian Police ang mga aktivista nga nagprotesta nga nangayo og dugang benepisyo alang sa mga disabled. Lakip sa mga biktima sa pagpasilit og tubig ang mga disabled nga mi-appeal sa pagprotesta alang sa ilang kausa. Ang uban nga nagsakay og wheelchair na nga tumba. Miabot na og hapit usa ka bulan ang pagkampo sa mga nagprotesta atubangan sa mga government buildings. Ilang gipangayo ang $72 nga aumento matag buwan sa ilang tinuig nga allowance nga $144. Wala gihatag sa gobyerno ang ilang gipangayo nga dugang allowance apan mipasalig nga makigstorya sa mga nagprotesta. Sa United States, mga nagkayo nga mga t-shirt o plastic nga botelya gipanglabay sa mga miapil sa usa ka anti-Trump rally nga gipahigayon sa Convention Center sa Albuquerque, New Mexico. Sila supak sa plano sa nagunang US presidential candidate Donald Trump sa pagtukod sa usa ka border wall tali sa US ug nasod sa Mexico. Ang mga pulis mibalos pinaagi sa paggamit og pepper spray ug smoke grenades. Tungod sa kagubot, wala na madayon ang pagpamulong ni Trump sa maong tigom. Ang New Mexico ang dunay pinakadaghan nga mga Hispanic o mga Meksikano sa United States. Sila nasuko kang Donald Trump tungod sa iyang pagsaway sa mga Meksikano ug sa iyang pagsupak sa pagpasulod kanila sa US. Ang protesta malinawon nga nagsugod sa gawa sa Albuquerque Convention Center. Apan misaka ang tensyon dihang nangabot ang mga supporters ni Trump ug nagsugod ang pagbinayloay og mga insulto ug mga pagpanaway. Tumuy sa kinataw sa usa ka lalaki sa Thailand, gitukob sa usa ka dakong bitin dihang milingkod siya sa toilet bowl. Ang biktima nangayo og tabang sa iyang asawa samtang naningkamot sa pagtangtang sa bitin. Miduot ang mga tango sa 11 feet nga python nga migwa gikan sa ilang toilet bowl. Nahigtan pa og pisi sa biktima ang ulo sa bitin nga iyang gihigot sa pultahan. Apan nawadan og panimuot ang biktima tungod sa grabing dugo nga nawala gikan kaniya. Gikinahanglan pa nga bunalan sa ulo ang bitin aron maluwas ang lalaki ug madala sa hospital. Giguba sa mga miluwas sa biktima ilang toilet bowl aron lang makuha ang bitin. Ang python nga gikan sa lasang ug nakasulod sa tubo ug misubay paingon sa kasilyas sa biktima. ในคอหารจึงช่วยกันยกคอหารออกมาทั้งฐานค่ะแล้วก็ใช้ค้อนทุบคอหารเพื่อที่จะนำงูเหลือมออกมาได้สำเร็จพบว่างูนี่มีความยาวถึง3 เมตร 50 เซนติเมตรนะคะภายในห้องน้ำบ้านของนายอัธพรบุญมากช่วยอายุ 38 Usa ang patay sa nahitabong sunog sa Barangay Basak, San Nicolas, kaganihang kadlawon. Kini giaksyonan ni Monique Atcha. Patay nang napalgan sa mga sakop sa kabumberohan si Jomari Bihagan, 16 anyos, dihang nasunog ang ilang gipuy-an pasado alas 12 kagabi sa Sitio Hansin Site, Phase 2, Barangay Basak, San Nicolas, siyudad sa Sugbo. Gituhuan nga natrap sa kayo ug na-suffocate ang biktima sa nagpuot nga aso sa ikaduhang andana sa iyang gipuy-an hinungdan nga wala na kini makalingkawas. Duha ka balay ang naugdaw samtang usa ang nakan-an sa kayo. Gituhuan nga ang gibilaran nga kandila ang hinungdan sa sunog. Nasayran nga bag-o lang namatay ang amahan sa biktima ug wala pa matapos ang 40 diyas nga kasumara niini. Diha sa ilahang Jumari, kanila ka Jumari, bago na siyang namatian. Dayon wala gwa pa siguro mahuman ang 40 diyas or unsa, na pa siguro kandila diha ba. Mo na diha gasugod ang sunog. Matod sa mga bumbero, nagsugod ang kayo sa ikaduhang andana sa panimalay sa biktima. Ilang sutaon ang hinungdan sa sunog human sa managlahi nga kasayuran nga ilang nahipos gikan sa mga nakasaksi. Nadawat na tong alarma alas 12:15, na-control na to
alas 12:30 duha ang totally born nga balay ug usa ang partially born. Then nagsugod ang sunog sa second floor made of light materials. Nya doon na tay na casualty usa ka buok. Jomari Bihagan, 16 years old. Samtang laing sunog usab ang miigo sa ganihang kadlawon sa Victor Village, Barangay Punta Princesa, Dakbayan sa Sugbo. Hinoon wala maugdaw ang balay nga gipanag-iya sa pamilyang Royla, gani og igo lang nakan-an sa kayo. Gituuhan nga electrical ang hinungdan sa maong sunog. Alang sa Aksyon Bisaya, Monique Ricafort Atcha, News 5. Malaumon karon si Vice Gobernador Agnes Magpale nga sa paglingkod ni incoming Presidente Rodrigo Duterte, hingpit na nga mapatuman ang alas 10 nga curfew sa mga menor de edad sa Dibok Lalawigan sa Sugbo. Wa mawadi og paglaom si Magpale nga hingpit nang malayo sa disgrasya ang mga menor de edad sa implementasyon unya sa mga ordinansa. Gikalipay niya ang maong balaod nga planong ipatuman sa bag-ong presidente sa nasod. Nagtuo siya nga bugtong si Duterte lang ang makamando sa mga pulis alang sa striktong pagpatuman sa curfew on minors ni ini tibuok nasod. Calling for a curfew, I think mamobilize na gyud niya ang pulis. Tunan pa karon sa Kapitolyo kuyog ang Mandaue City Government ang posibleng pagpapuyo sa mga nasunugan sulod sa CICC building. Nasuta nga ang mga biktima sa sunog nga anaa nagtend sa gawa sa CICC apektado sa baha tungod sa sunod-sunod nga mga pag-uwan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Usa sa labing apektado karon niining sunod-sunod nga mga pag-uwan mao ang mga biktima sa sunog nga naa sa gawa sa Cebu International Convention Center kun CICC. Tungod sa ilang kahimtang nga bahaon sila, nagplano si Vice Governor Agnes Magpale nga kung mahimo ipagamit lang una temporaryo ang sulod nga bahin sa maong edipisyo aron nga di mabasa ug mabahaan ang mga residente nga igo rang nagtolda sa gawas. Karong hapon, usa ka assessment team gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang ipadala sa CICC aron mooy mutan-aw sa sitwasyon didto. Ilang susihon kung luwas ba nga puy-an ang CICC sa pagkakaron taliwa sa kapiligro sa istruktura human kini maigo sa linog niadtong 2013. Ang amo sang gikahadlukan og mahulgan sila kanang nya muna nga karon I just called Jules sa PDRRMO. They will be going to CICC to check and also in consultation with Mandaue kay sila baya pareho baya silang nag-agree na ari lang sa gawas. Apan ang PDRRMO una nang miingon nga tungod sa kasamtangang sitwasyon sa CICC building, delikado kini ngadto sa mga tawo, labi na sa mga bata nga magduwa sa sulod. Nasuta sa ocular inspection kaniadto nga daghang mga puthaw ug mga kabilya ang nagbitay na nga delikadong mahulog. Panigingon ni Acting Governor Agnes nga di wa man nato gihikaw ang ato lang gitan-aw ang safety lang gyud sa mga biktima kay lisod na kaayo kung unsay may tabo nila dito mas dako na no ang atong problema, no? Tun-an pa sa Capitol ang laing options aron mapahimutang ang mga biktima sa sunog sa Mandaue pinaagi sa pakig-alayo nila sa local government. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. 51st International Eucharistic Congress sa Sugbo labing barato sa kasaysayan. Report ni Ryan Sorote. 262 million ang projected nga budget alang sa 51st International Eucharistic Congress sa Sugbo niadtong Enero. Apan wa damha sa Archdiocese sa Sugbo nga dako silang madaginot sa international event. Sa karon 130 million pesos ra ang nagastos sa local organizers. Nakadaginot ang Sugbo tungod sa kadaghan sa mga volunteers ug libre nga serbisyo ug mga kahimanan nga gihatag sa mga Sugboanon alang sa dakong international event. The incredible and active participation of the volunteers, indeed availability of civil society in all its articulations, associations, schools, parishes, confraternities, and movements, to collaborate in whatever manner and with total gratuitousness, with competence and professionality. All have wanted to do something for the Congress without minding the time, the burden, or the costs.
Gidaig sa Roma ang nadaginot sa Sugbo nga mo'y gihulagway nga labing barato nga IEC sa kasaysayan. Gani, buot sa Budapest, ang host sa 52nd International Eucharistic Congress na sundon ang gibuhat sa Archdiocese sa Sugbo. Niabot og 150 million pesos ang nakolekta nga kwarta sa mga organizer sa IEC. Wa pa mahuman ang final accounting og audit report sa IEC nga kinahanglan isubmeter sa Roma Catholic Bishops Conference of the Philippines og publiko. Wa matud pa mag-expect ang Roma nga makabuhat ng Sugbo sa makasaysayanon nga kayukan nga gamay ra og gasto nga 1.5 million euros. 10 million euros ang nagasto sa Dublin, Ireland sa pag-host ini sa 50th International Eucharistic Congress. These productions could not have been done in any North American or European city. Tungod kay kung ilatong buhaton, it would cost so much. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Catholic Bishops Conference of the Philippines malaumon nga mautro si the presumptive President Rodrigo Duterte sa paglingkod niya sa pwesto. Kining gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Dili maayo ang relasyon ni presumptive President Rudy Duterte o sa Catholic Bishops Conference of the Philippines tungod sa mga pagsaway ini sa simbahang Katolika. Nakadesisyon ang CBCP nga huwaton ang paglingkod ni Duterte sa Malacanang una nila i-assess unsaon nila pagtabang sa administrasyon ini. Tradisyon sa CBCP nga makigtagbo sa bagong presidente. Likayin una sa CBCP ang pagpagawas ng mga pamahayag o pagkomento sa mas sensitibo nga hisgutanan sama sa death penalty o one-child policy. He's not alone, quote-unquote, as others may think the job of the president is, that he has in fact many well-meaning people who are accompanying him because we love our country. Nanawagan na daan ng Arsobispo sa Davao Romulo Valles sa pagrespeto sa mga pamahayag ni Duterte bisan kadtong mga butang nga lisod dawaton og supak sa pagtulungan sa simbahan. Si Valles ang gikataho nga musnod nga presidente sa CBCP pagkapupos unya sa duha ka tuig nga termino ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas. Gikabalakan matud pa sa CBCP ang pag-utro sa hunahuna sa presidente nga alang kanila dakog epekto sa katilingban. They also say that they acknowledge the good that he has done to Davao, but at this time what they are saying is they are asking for prayer, for wisdom and enlightenment. Panginaot sa kaparian nga otroho ni Duterte ang iyang mga salawaying binuhatan isip presidente sa nasod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kapulisan ug mga nagdumala sa mga hospital sa Sugbo nagkasabot sa pagpasulod sa mga investigador sa mga tambalanan. Gipatawag ang meeting human wala pa sudla mga homicide investigators sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kini gi-aksyonan ni Edwin Cañete. Nagkasinabtanay na ang kadakuan sa hospital, security agency, prosecutor's office o police investigators atol sa gipahigayon nga dialogue sa Police Regional Office 7. Gipahigayon ang dialogue human may reklamo ang mga police investigators o prosecutors batok sa mga tigdumala sa mga hospital o mga security guards sa dili pagpasulod sa hospital sa mga investigador sa nahitabong krimen. Ilang nasabutan nga magtudlo og usa ka tawo nga mo'y mugiya sa mga pulis sa pagpasulod sa hospital. Dili na sab kinahanglan ang daghan nga panginanghiran sa hospital alang sa himuon nga investigasyon sa mga pulis. Our investigators, they have some sort of they have uniforms for different units, but we will be requiring them to either wear their badge or civilian or their IDs. Aside from the list that we will provide to you, because sometimes during follow-up, these investigators are not fully uniformed and we allow them because the nature of their job. Gipasabot ni Kombinador sa mga taga-hospital nga dili mag-uniform ang ilang mga police investigators nga mo-imbestigar sa mga medical-legal cases. Si Dr. Roque Paradilla sa Vicente Soto Memorial Medical Center nagkanayon nga gidid-an nila ang pagsulod niya itong mga nagdala og armas nga mangita sa ilang mga pasyente hilabi na kung wala kinigipakita nga ID badges sa pulis. Matod niya, sagad sa ilang mga pasyente, adunay mga high-profile case ug ang seguridad niini mo'y usas ilang tinguha. Ito sa life-threatening case. Well, 90% of the cases, may problema. So let us not
go into the exceptional case. Ikato siya, exceptional man to. Hard game mo inigo. May padayag usab si Provincial Prosecutor Attorney Jane Petralba sayang nasinati sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matod niya, malangay ang ilang pagpasaka og kaso sa mga suspect na naasulod sa hospital. Paabuton pa sila og 15 adlaw una pa nila makuha ang medical abstract sa pasyente nga ilang gikinahanglan sa pagpasaka og kaso. Gani mi resulta kini sa pagduda sa uban nga gipayran ang pulis tungod kay napakya sila sa pagpasaka og kaso. Unsa implication ana moingon tayo na ito lungsod including the public officials nga wala gibayran na ang pulis kay nganong wala file ang kaso. Ang Chief Investigator sa Cebu City Homicide Section SPO3 Ruth Biolango mireklamo nga usahay dili sila pahibaloon sa hospital kung adunay medical legal cases sa mga tambalanan. In our records that those patients and victims were also admitted in the Vicente Soto, and we were not informed also. Si SPO2 Romel Bangko sa Homicide Section may padayag nga kasagaran sa ilang gikinahanglan nga informasyon gikan sa nadala sa hospital mo ang pagpangalan sa biktima o suspect alang sa paghimuon nga hot pursuit operation. Mura tara mong gihangyo nga pangutanon di say nagpusil niya kay para makaundoy ang mga porsyon madakpan na mo ang suspect. Ang kontrobersiya nakatribukar dihang wala pasudla sa mga gwardya sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang mga homicide investigator sa Cebu ug Talisay City Police. Ang duha ka police units nag-imbestigar sa nitabong pinusilay sa ilang mga lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Dili uli sa mga barangay kapitan ang mga sakyanan nga gipanghatag sa City Hall ngadto sa barangay. Kasagaran sa mga kapitan mga kaalyado sa Team Rama. Kini gi-aksyonan ni Ryan Sorote. Nagpadaog suwat ang mga barangay kapitan sa Team Rama pinaagi kang Vice Mayor Edgar Labella sa buhatan ni Acting Mayor Margot Osmeña aron klaruhon ang memorandum ini nga pag-inventaryo sa mga sakinan sa syudad. Matod ni Labella, wag iklaro sa memorandum kung unsa nga mga sakinan ug kung kanus ang mabalik ang mga sakinan nga importante sa inadlaw nga kalihukan sa barangay. It is an admitted fact that these vehicles used by barangay captains are also used for emergency purposes. In fact, I am a witness. Gipadadaan usab og kopya sa suwat nga gipirmahan sa 41 ka mga kapitan ang Office of the Ombudsman. Nabutang sa memorandum nga way labot sa inventory ang mga sakinan nga gigamit sa emergency. Alang sa mga kapitan, ang taga-barangay nagsalig sa mga sakinan alang sa pagtubag sa mga alarma, paghatod og patay ug pagdalaw pasyente sa ospital. Kung mo niyang gusto, pero dili ra kana mo mobalik sa una kanang sitwasyon na napagyulaing mobalik unya sa una. Nakapangutana ang mga kapitan kung nga nang kinahanglan pa nga ibalik sa General Services Office ang sakinan kung inventaryo lang ang tuyo ni ini. Naanda na sa syudad ang pag-inventaryo matag Enero pinaagi sa pagbisita sa mga barangay. Dili sila motuo, nasadaan sila sa malversation of public property o karnaping nga gihulga nga ipasaka sa acting mayor. Sahi rasad, I mean, the golden rule. Siya kay inong karnaper. Return the Dodge Charger. Diba? It is as if mga waming mga grado mga kapitan nga iyang giatubang. Ang uban nga mga kapitan nagkanayon nga wa sila makadawat sa memorandum ug gilagway nga pamulitika lang ang gihimo ni Osmeña. Ngano pa man i-extend pa man ang partisan politics? Why not join hands together in the service sa mga tao? He doesn't have to write, he can come. Diba? It's easier, it's faster, it's, you know, we know each other, we're classmates in the council. He doesn't have, he's been saying, I think that he's been saying that for a number of days now, that he's going to write a letter. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Limited edition nga 51st International Eucharistic Congress commemorative book mapalit na. Ang report ni Kyle Chua.
Usa ang 51st International Eucharistic Congress sa 12 nga kalihukan nga gipahigayon sa Sugbo karong tuiga. Og aron paghandom sa kalampusan sa international event, gihimo sa organizer ang IEC Commemorative Book diin makita ang mga highlights sa kalihukan. Nalangay og pipila ka buwan ang pag-release sa Commemorative Book tungod sa mga butang nga kinahanglan pa ikonsulta sa Roma. Karong Sabado, Mayo 28 ang launching sa IEC Commemorative Book sa IEC Pavilion. Dunay 14 ka mga chapters ang 284 nga pahin nga libro nga gisuwat sa 22 ka mga manunulat sa Sugbo. Lakip sa mga basa sa commemorative book ang mga talks, personal reflections ug mga lectures. You'll never get that kind of succinct but very direct summary, summation of the Congress except through the book. Duna say DVD sa mga talks ang commemorative book nga mapalit og 2,000 pesos. 5 milyones pesos ang gigahin sa University of San Carlos o sa Archdiocese sa Sugbo sa pagpaprinta sa mga libro. 2,000 sa 5,000 ka mga commemorative book ang na-pre-sell na daan. Ang 51st IEC Commemorative Book usab ang ipanghatag sa Archdiocese sa Sugbo sa mga kardinal, kaparian ug mga dignitaries nga misalmot sa IEC sa Sugbo. I call on you also to join us for the official launching of this book this coming Saturday. It's May 28 at 7:30 in the evening at the IEC Pavilion. And this gathering is not just about the launching of the book. This is, we call also a reunion of delegates, a reunion of participants, a reunion of volunteers. Alang sa Aksyon Bisaya, Kyle Chua, News 5. Provincial Agricultural Office miawhag sa mga mag-uuma nga ang tamnon nga uma ug utanon kadtulang mabuhi panahon sa ting-uwan. Si Kylie Estoyas sa detalye. Giawhag karon sa Provincial Agricultural Office ang mga mag-uuma sa Sugbo nga magtanom lang og mga uma ug utanon nga angay sa ting-uwan. Pagkakaron gihinay-hinay na og orient sa ilang buhatan ang mga mag-uuma kung unsay angay buhaton ug kung unsay angay o ugmad nga crops nga giingong water resistant. Sama na lang sa mais, munggos, beans ug ubang green leafy vegetables. Gikalipay sa mga mag-uuma ang nasinati karon nga mga pag-uwan sa Central Visayas tungod kay niining higayuna mabuhi na ang ilang mga pananom. Mga kaumahan ma-damage labi na og naay kusog kaayo or taas nga duration sa pag-uwan. Matod sad ni Sarahena na duna sila'y mga mechanical measures gawas nga niagi og proper training ang mga tao sa departamento para malikayan ang baha o mga kadaot sa kaumahan. Awhag sa Kapitolyo nga kung mahimo dili lang single crops ang ilang iugmad aron duna sabsad sila reserbang panahon kung madaot kini. If one crop will fail, napagay makuha ang atong mag-uuma, dili masayang ang ihang preparation sa uma og panahon including sa expenses niya sa mga inputs. Alang sa Aksyon Bisaya, Kayla Estoya, News 5. Turismo sa Sugbo di kaayo maapektuhan sa temporary closure sa canyoneering sa lungsod sa Alegria. Si Jing Cursit sa detalye. Ang rekomendasyon nga pagpasira sa ecotourism destination sa Alegria wa kaayo dakong epekto sa turismo sa Sugbo. Bisan og income generating ang extreme adventure nga canyoneering apan wa ra mabalaka si Vice Governor Agnes Magpale sa mamahimong epekto sa pagsira unya niini karong Hulyo 1. Importante alang ni Magpale nga luwas ang tanang bisita nga buot musuway sa maong activity. Ablihan lang kini og balik kung napaubos na sa training ang mga tour guides sa maong dapit. The impact, I know, the business side, ang tour operators, mawadaan silang negosyo for 1 month or 2 months, no? But also, there will be losses if there are more accidents nga mahitabo din ha. Mas dako ang ilang ang ilang tulubagon. Aron malikayan nga dunay makalusot sa maong site panahon nga sirha na kini sa Kapitolyo, naglaraw si Magpale nga butangan og tourist police sa maong area. Iyang hangyoon ang kooperasyon sa Police Provincial Office alang sa police visibility kinsa mo'y mubadlong sa mga bisita nga makasulod didto. Police matter na kay sayon ra ba kay musud didto? Daghan kay entry point. We were told. So that's a police matter na. We will have to police turista tingali atong itap to augment the local police.
Subling naglaraw ang Kapitolyo nga makigtagbo sa Chief Executive sa Badian ug Alegria aron ipasabot ang planong temporary closure sa Canyoneering. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Happy vibes lang dinhi sa TV5. Panawagan karon sa kadaghanan ngadto sa mga kadagkuan sa Film Academy of the Philippines nga ang pelikulang Marosa ni Brillante Mendoza nga mo'y nakapadaog ni Jacqueline Jose sa Cannes Film Festival isip Best Actress. Mo'y isangka sa Best Foreign Language category sa Oscars. Samtang Real Life Sweetheart nga si Binibining Pilipinas Universe 2016, Maxine Medina ug Marks Topacio. Giingong parehong giswarte karong tuiga pinagi sa pagdaog sa managlahing kompetisyon. Ani ang report. Double whammy karong tuiga ang manag-uyab nga silang Maxine Medina ug Marks Topacio tungod sa pagkadaog nila sa managlahing kompetisyon nga ilang gisalmutan. Si Maxine migawas nga mananaog sa 2016 Binibining Pilipinas Universe. Samtang si Marks karong bag-o lang migawas sab nga winner sa Top Male Model sa Asia Model Festival 2016 nga gipahigayon dito sa Suwon, Korea. Gani, dilauman sa kadaghanan nga maduplicate ni Maxine ang kadaugan sa reigning Miss Universe na si Pia Wurtzbach sa Miss Universe competition karong Disyembre, kung diin si Maxine mao'y representative sa Pilipinas sa labing inila o tinamod na prestiyosong kompetisyon sa natad sa Paanyagay. Adunay mga panawagan karon sa mga opisyal sa Film Academy of the Philippines nga ang Marosa mao'y isumiter alang sa Best Foreign Language Film category sa prestiyosong Oscar Awards. Matud pa, dakog tsansa nga mapansin sa 2017 Oscars ang maong pelikula ni Brillante Mendoza sanglit mauman kini ang naghatag og higayunan ni Jacqueline Jose nga makadawat og Best Actress trophy sa 69th Cannes Film Festival. Gawas pa, dagan usab nga mga pagdayeg ang nadawat sa mga pelikula sa dihang gipasalida kini ato sa Cannes Film Festival o gipasidunggan pa kinig standing ovation. Samtang excited na sab ang daghang mga Pilipino nga makita sa big screen ang Marosa tungod kay gusto na nilang makita ang winning performance ni Jacqueline Jose. Alang sa walay karapusang mga chika, o manikon ninyong matag alas 8 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. And by the way, happy 2nd anniversary day no sa Rated JP. Ako si JP Laucot Sera, ang Toward the Gay nagkanayon. Ang pag-ibig ay parang bill sa kuryente. Maraming hidden charges, kaya wala kang laban. Ang gay! Happy 2nd anniversary Rated JP and sa atong host na si JP Laucot Sera. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!